tagkatawa, walay problema. Pero karon girl, wala na'y nada. Unsa na lang kahakaron akong buhaton. Wala na akong kapikas, wala na akong inspirasyon. Sao na lang kahanak ko karon ang akong luma. Binako dili true lang kung nabinuwa ko sa imuha. Pagay, pagkasakit di ay ko makarealize. Ulahin na ang tanan para akong i-minimize. Ang tanan ng mga binuhatan akong nasayop sa imo. Gusto na kong ibalik, hindi na akong mag-inunto. Ngatag ako tanan sa imo ang attention. Bisa ka sa kupaingon, ikaw ang akong kaubanon. Panay laing bae, ang ang importante. Ikaw ragit permiti ang akong ipalabi. Balik